Hi guys, good morning. Good morning. Good evening. It's Friday night. So now ako diri. I'm beside the one sack of rice. Ouch, ha? Ay, kanto ang kuto ah. Ow, ano? So guilty. Mix. So, guilty ari. Ngayon kung kilid ko sa one sack of rice, so ni-reacta. Sorry na, God. So, wala lang. Isipan ko lang mag-vlog. Ay, gang. Kapit ako kay kong mga bodyguard ani oh. Busy ko. Oh my God! Lawas pa na! Tawas, feeling ko. Lawas pa ni? Ah, grabe. Wadyo siguro yung maka-attempt og pangawat aning bayak. Dagko kayo ang lawas ang mga namuyo. So, ang pagbanima. Okay, so nakuha ni nga table. So salamat Aljun sa table. Kay, branout akong ilam sa akong table. Ay, ilam? Ako ang light sa akong table. My table is there. Tara. Ano, Energen? Tara, akong table. Tara. So, Yeah. ang isa ka bulb is na ponder. So, ubanon mo na mo sa mo ang routine every night. Regards ang duha ka mineral water. Uy, social among mineral water kay na ay kuan tan-awa oh. Si among mineral water na ay sanina. Kung gusto mo order adto lang mo sa tingnan ani. Earth's finest mineral water. Napos lang alkaline water. Okay. So, awa. Busy Facebook. Nag-vlog na lang ko. Kaya I'm so stressed. Tulo na lang ka Facebook na bilin account na ako. Hoy, Mark. Masay nga na? Calling out Mark Zuckerberg nga na imong gi-block among Facebook. Wala na may trabaho. Gumay na akong Facebook na bilin. Imo John, pila na lang imong Facebook? Tulo. Oh my God, tulo na lang po na ko upat na ikaw, upat ang original. Imo nga, pila mo ha? 6. Sige, ikaw na. 6, ugma. Tulo na. Tulo na bilin. Nagtrabaho ani ron. And okay, I need to buy new cell phone. Look at my cell phone. No switch, so I cannot on this one. So I need the help of the pusher to turn this one on. See? Payaman! A few moments later. One eternity later. Ay! Buka pa kayo. Yes! I'm so great! I'm so great! Picture na lang ako. See? Jummy! Hi! Bibi! Jump! Hi! Ngihi ka? CR ka? Hi! Hi everyone! My name is Jam. Hi! Baby!
Bi? Kinsa ni? Kinsa man na? Ha? Kinsa man na, Bi? Now, girl na girl kay siyang tiil. Paak mo siya, oh. I-share ka. Yeah. So, this is my table. Look at my table. But I don't like it here. Kay pundar ang suga. See, isa ra ka bulb ang nisiga. So, this is my dream board. This is my chair. Na, that is my contact lens. Now, ka dyan, Dave, nang kuan. Perfume. Anong masasabi mo, Gam? Talagang Pilipina. Saan na pag talagang Pilipina na mo, Gam? Umutong ito. Yan ang nga ba? I-shave na ha, i-shave. Shave. Mo siya kay, wa siya ng shave. Kaya ba pong yapon? Ano? Okay. Char, kamera shy? Sige, balik na ko eh. Trabaho na ko. Kaya ka na si Paring Mark. Disable na po akong Facebook. Check, it's 5:11 in the morning. It's already April 13 and I'm just done. As you can see, I am the last girl standing. Ay, ako to eh. So, basta ako rin nabilin rin. Hapla na sila. So, lights off na ko. Matog na ko. Kikibaw ko na pakulit ang button tomorrow. So, ay, later. So, I'll see you guys later. Bye! Day 2. So, good morning. It's already 12 noon. So, I had my 6-hour sleep, 7. It's Saturday! Wala lang, dagan pa ko og pilon nun. So my first task for this weekend kay Mang Milo, panay labot na pa sa gawas, pamilo pa ko. Okay. So dalon ta mo sana ko Milo. Amo ako ang pakiton saan ko Milo. Very special. What the? Okay, bye.
Wala pa mahuman mi og pamilo. Daghan pa ni Omar ni Smoky Mountain. No, busy siya og panguha og mga balhibo sa mga dogs, sa mga babies. Hoy, say hi. So, niundang ko og pamilo kay nitawag si Rhea. Hoy, Rhea! May padong ako sa office. Madong ko sa office kariyot. Ay kami di ay. So, later na may magtiwas og pilo. Ikaw naman goy mo adto kon. Sumbag ka. Uy, ato may office. So, Lit ko man. later, so mag drink some coffee. Tara, kapit tayo. Sige, bye. See you later. Morning. Look, kinsay nakuha. Ang mga baby. Hi. Morning, babies. Huh? See? Ay, chat. Hi, morning. Morning. Oh, ciao. Morning, babies. O, tara, yugo. Huh? Morning. Ewan ko mga babies. Oh, Yummy. Come on, babe. Morning. Kunya mong eksena every morning. Yummy, come on. Suplado akong kamagwangan. Jam. Shh. Wala siya malagad na. Dali na ba? Ali, come on. Ali. Hindi siya ganahan. Basta na ay cellphone. Na ay camera. 6.5 hours later. Hi. So, it's already 8. Ay, 9. 9 in the evening and karon pa lang ni uli kan office. Naniod na nguan pa di ay. Ni hapon and then charan! Muni naghuwat na ako! Pa ko naman sa akong buhaton. So, mamilo ko ana. And then after that, back to online. I hope gibalik na ni Paring Mark akong is pila to ka Facebook account. Please, Paring Mark. Muluwi ka. Mark mo. And I'll update you later. Mag-ilis ako. Yes! Man ako. Gilis. Delicate. Pangkatog na pajama. And ang pinaka-organized nga kwarto sa tibok kalibutan. Tadang! See? Daghan pa ko pilo nun. Moni ang kwarto sa pinakadagan. See? Yan, nag-decide pa ko kung ako ba rin tiwason karon or ugma na lang. Tingon man si John. Si Juan nga, ugma na lang kuno kay. So, kung mag-online. And I do hope may balik na ni Paring Mark ako ang mga Facebook account. Please, Paring Mark. Please. Ibalik na akong Facebook po, Paring Mark. Wala na ko. Mingaw kaya ako ang chat ka gabi. Wala na ako yung Facebook na urot na. Duhanan, tulo na lang. Oh my goodness. So, ayun boy, akong 3,000 friends at to. Yeah. And tomorrow is another day. Sunday tomorrow. And, nagsabot mingi uli si Kylie. Si Kylie, kato isa ka baby na mo nga. Kani ako ibutan eh. Mabutang ba na ako? I guess so, mabutang na ako si Kylie today. Iwan ako si Kylie kay buyagon kay ito. So, iuli na lang siya kay sige ikyas. And dili mi makabantay base nung pakagiro makaka-grabe. So muna iuli na lang siya kay buyagon man kaayo bisag mingawon mi bisag luoy kaayo amo na lang na siyang iuli. And then ako siyang i-vlog. That will be a different vlog. I-vlog na mo special kaayo si Kylie Hot. Yeah, and I guess wala na ko ilaing masumpay pa. That ends our vlog for today vlog. 2 days pa. So, mo tayo ang buhat 24 hours, gabi, and then karon. I hope, thank you kung niabot mo aning part. Thank you sa pagtiwas. Bisag way nahot among vlog. Ako lang isa na si bagot-bot dere kay si Juan wala sa mood kay kapoy ko no siya. Kapoy siya panglabaan niyo balik 2 ka buwan nga labhonon. And then I hope next
video, matanaw gyapon mo. Thank you so much! And please don't forget to click like, subscribe, and click the bell button para ma-notify mo for our next videos. And thank you so much! I wish you well, and I pray for your success, everyone's success. So thank you everyone. God bless you. Bye. Happy weekend. Bye. Mwah.